Gasa, itibiyag. Manong, addaa. Nay, adda ka met, Gloria. Nagadumagayam ti tarakan mo dito likod ti balayaw. Isumat ada kita ti pakabisbisyak. Nanipod nagretiro akasoldado. Ay nakaayayat na gito'y manok mo. Naglulukmag na. Naganak pa ikit yedo ababoy ko. Iso ti pagpuypuy ata kiti rabi. Nagasem, sagsasangapulo da iti anak. Ne, ado pa'y ti pabukas kadapato at tarakan mo, Manong. Ay na, mayat ti ado ti tarakan na. No makasidsida ka, mangtiliw ka laeng. Organic ko naman. Imbag ka pa'y, Manong. Kaya't mo ti manok, da itiliwan ka. Imbag la si daam. Ay una, Manong, kayat ko. Ay kapaguray ka man. Hapay, awan ka din, dagiti tarakan mo ang manok ide. Ay, awanan, Manong. Ininot at iniliw ni Bunji. Ay na, impapulutan namanan ka dagiti barkada na. Imbag kumamot no pinaramanan na ka, ket sikati makintarakan. Tultulungan nakmat kit Manong. Ay, patsyamot at tulungan na ka dayjay atarakan mo. Anya ngay, auntie? Nakasarita mo't laang ni Daddy? Wan, Nancy, balasang ko. Inikan pa'y iti manok. Di tala talikod di balay ti ayan na. Dagi di latamot taraken na, ti as-asikaswan na. Day tangarod ti kunana. Nagadungarod ti taraken na. Nagagutmat ni Daddy nga agtarakan, auntie. Naglukmag day to'y inted na manok. Awang gayam. Kumusta ngayon ni Bonji, auntie? Ay na, adalata ijay balay. Agin inom ka di pa'y laang? Ay katuan abalasang ko. Pasaray ay aban na, dagiti barkada na. Ay na, kaano nga taaya nga agbalbaliw ni Bonji? Kaasi kamot, auntie, amang tartarakan kan kwa na. Imbag pa'y jay baboy no taraknam. Mabalin mo nga ilako. Angam no ni Bonji nga kasday nalatan nga aglaklakay. Ala. Agawid akong balasang ko. Tanay, agluto akpay. Adda ka di pa masahiyo, auntie? Ay, awan nga rod balasang ko. Magmagna akon Alaan yun dato'y limagasot, auntie. Jay daduma, igatang yun to iti agas yo. Ay na, agyaman akunay balasang ko. Nanang! Mabisin akon! Nakaluto kan? Saan pa yan ako? May sama ngamin nga agluluto. Nagbayag kan nga agluto bakit? Manok ngamin day to'y lutwak asita unta. Manok nga agpaiso Mala, siya akong tagluto. Unay kan, taiwalin nakmulatan. Agpaigid ka man, nagbayag ka ngamin nga gungunay. Amumot abakot akon. Ala, ingkagin na. Agtugaw kan, ta siya akong tagluto. Apay-apay-pay-apay anak pare. Anya ti bagam? Aginom tayo manan Di ka man? Aglutluto iti karne ti manok. Pulutanan tayo pare. Ay, mayata pare. Ala, ingkaya ban dagiti daduma. Tagiinom tayo dito balay. Kumatang kayong tumatan iti arak. Apay, nangalami ti manok pare. Saan mo natamagan? Sa bagay, nalaing ka madumiskarte iti pulutan kay. Ay na, nagmayatin tayo ginom. Ato pa iti pulutan, iso nga ginom tayo. Nagdakil din niyawid ni nanang ko amanok. Ne, mangmangan sa mo ni nanang mo, pare. Kamutik kan ti sila na. Ay, wan gaya man niya. Kaasi mo, pare.
Isugayam tinangyawid na ito yung manok. Mabit lang, tamang pangkwikan ni Tisitan na. Mabit lang pare, panawang ka ba? Sige lang pare. Atoy, sidam. Ang sida ak iti asin anak ko. Tadi mo mat kayat akis sayak jay sidaan. Pulutan mi dayjay ko nagmanangan ka. Digo Tisidam. Tasan ka matlaang ama kangalngal. Nagmalas matikas to yabiyag! Ay, bunti anak ko. Di mo matpirgin aday to'y balayta. Abot-abot lang arudan dagiti tawan Pumanaw ka si kaabakit! No di mo kaya't asikat ipagdas alan ti pungtot ko! Apay nga'y mata papanawan na kanak ko. Ay na, dinanog mo mananday taritaw. Naabutan lang arudan. Anyaya ti pagkaskastam. Nagiinom kayo lang arudan kadagiti barkadam. Anya ginadamag ko. Anak wala-wala man ni Bonji idirapi. Wan daddy, sigun iti istoryada, nagwala ka no iti balayda. Imbag no saan na sinaktan ni nanang na. Dayta nga rod daddy, jak amo Apay aya akas jay ti aramid de ja akasinsin mo. Kastamot talaga. Numabartak, agwala. At dapay numaminsan, agpukka-pukka o jerwar ti balayda. Imbag nga ron, tasan nakakita iti patadam. Inaktuman ka sa Rita. No danggan na ati pa magbagayo kan kwa na. Ninanang nantupay di nakabutang. Kaasimad ni nanang na. Imbes kumataraknan na tabaketan. Mapanakit di bot-bot ngan. Ay na, kung nakada kayo daddy, tarakan na ni Bonji. Isu nga abusado dayjay a tao. Ay, ading ko, kumusta ka? Ay, sa anak-anak katurturog idirapi manong. Takalpasan ang nagwala ni Bunji. Pimanaw, kat aging gaita, saan pa'y ang nagaw-awin. Nasaysaya at no saan ko man ngagsubli. Tapno awan mang parikat kan ka. Madanagan akmat nga rod. Amangan no adam ang kurso na adakan kwa na. Ay na, makapadanag. Kita umanti naramid na dito'y palayo. Abot-aboten dagiti tawa. Matintinagan dya may sa atawa. Kasano no agtudo. Ibagak to at tarimaanan na. No kayat na tarimaanan, idi pa'y lakuma. Apay nga taakas dya anak ko. Gapo tayo nispuld mo, ading ko. Inted mo amin akayat na. Anya ngay ita. Di na kan pagbutngan Apolos. Ne, isun sa daitan ni Bunjay manaw. Nasaya at tanagawid. Masapula ka sa ritak. Nanang! Makain inumak iti tanom! Dito'y kalaan. Siya akong timapan ni Jay kusina. Taka sa ritak. Sige manaw. Anggal! Ata ka magayam. Apay, ayan ni nanang. Agin inanang. Tasaan anak katurog itirapi. Pinagdandanag mo matgayam. Apay, nagkapuam aya. Di talaan. Nanang! Ayan jay danom kon! Maan ano ko ma. No si kanti tumakder ang mangala iti danom. Bakit ang tiinam? Iso ko matirumbang apagserbiam. Adula amin! Di ka lang maasyan kininanang mo. Nagdakkel ka atao. Ibaon-baon mo lang ang akasta. Kasano no awanan ti inam. Kasano kan nga agbiag. Respetaremet ni nanang mo.
Di lagi pulong-pulong kini Uncle ter aramidam. Agi pulpulo nga kaayabot anak ko. Kasano kumaanamuan na ti amin? Amo ti amin ter aramidam kanyak, Bonji. Tanya ko mater aramida kan ka. Huh, natangken ti ulom. Dinak ng denggen. Huh, ala, labaam da ito t-shirt ko. Nasakit ti barukong ko anak ko. Jak makasakdo iti danom apaglabak. Sadot ka ako ng kidya! Anak ko. Pumanaw ka dito sang mulak! Awag serbim abakat! Pare Bonje, puno mo dahi tabaso mitiara ka. Tani, pinunok mo tibaso. Oo na. Hindi talaga yan. Pare, adda tila kaya kursunada kadanugan dito ipurok me. Ayan na. Najay, agsigsigarilyo jigid. Naglastog pare. Abay, inan-ano na kaya? Nagmadingaro ti pa nagkita na kanya pare. Anya di kaya't mga ramidan ta. Danugan ta pare. Ikantay ti pagnakman na. Daddy, adan yan di Gloria. Sapsapulan da kayo. Tapay. Agsangsangit mat. Kaya't da kayo kano ang makasarita. Kaasi ti anak ko, Manong. Apay, kanya tinapasama. Imbalod da ni Bonji. Tiniliw dagiti pulis, idirabi. Piniliw ta. Tapay, kanya tinahalid na. Adda kanulakay, adinanog-danog da. Hanamat kaya maso. Saan laang mat nga iso? Aduda ng danog-danog. Timaray dagiti kakaduana. Kat iso tinatiliw. Naglokon. Ang muna atakes, apay nga inaramid na. Agpagpakaasi Manong. Ingka makisarita ijay pulis. Parwaranda kumanti anak ko. Kaasi mo ijay pagbaludan. May ampay laeng. Ijay na pay laeng tapnon. Sumit lang nga sakit ti ulong. Pagdandanakam no kasta pumanaw. Nanang, parwaran na dito eh. Kita mata, nagrugit ito eh. Nagrugit ito yung nagtipagbalutan. Nagbangsit, kanagado ti lamok. Ikarim nga rood, nagbalbaliw ka, anak ko. Ikarig, agbalbaliw ako nanang. Saan ako nga ginong liklik ako nagitibarkada. Tung palom day ta akarim, tane. Kababain kin ni uncle mo. Iso ti makisarsarita iti pulis, tapno makarwar ka dito. Wala nang, talagang agbalbaliw ako. Agtrabaho ako. Mapan ko bang gaganji daga nga imbati day di tarang. Nasaya at nga ron kasta anak ko. Wala nang, agbalbaliw ako. Ikalig, parwaran daklayan dito yung pagbalutan. Agyaman ka kin ni uncle mo. Ta iso tinakisarita ka dagiti pulis tapno makarwar ka. Nagyaman na kang kan. Doon niya nagitin ka rin kininanang mo. Nasken atong panam. Wanang kan. Talaga atong panak amin nagijay. Agnagam kan, tani. Lakay kan. Ado tinasayang apanawan. Wanang kan. Mala. Agawid tayo nga roden. Aglogan tayo ni Jevan ko. Taitulod kayo ije balayo. Auntie, nagmayad mo ti pa nagtugtugaw yun diti paraangan. Ay uwan balasan ko. Urayak asumang pati kasinsin mo. Saan ka di manin anagawid, auntie? Napan siguro ije taltalon.
Taing ka rin namat atalunan na jedagaday di tatang na. Nasaya at no kasta. Doan arabi kan talungal daw asaan anagaw awed. Panagkunak, nang ipatakder iti abong-abong na ijay, katrogrog yan nanti agtalaon. Ay na, adamot gayam namnamang agbalbaliw ni Bonji, anti. Maragsakan ak nga ron palasang kao. Di magasak laang dito'y balayo. Mapana kon hindi trabaho. Kumustaan kay laang. Awan gayam, nakuna ni daddy, nga ited ko kano kada kayo dahito isang aribo. Nay, apay day ta. Igatang yu kano iti kayat yu agatangan, anti. Ay na, nagsaya at kit din aya, Jacob Satko. Pare, awanan ti maigatang iti arak. Sapay awan mat nga ron ti kwartak dito eh. Nagkapoy ka na. Dumawat ka na kaninanang mo. Awan niya. Ada kwarta na rin dyan, pare. Sigurado. Ikan ni Uncle Kakay. Ala, ingkan, taurahin ka dito, pare. Taginom tayo, waging katagpat-pat na. Mayat. Tapno nalakak lang ang makala iti kwarta. Alaak ti kwarta na. Mapana kiti kwarto na. Alaak amin nga idul-dulin na a kwarta na. Nay, awan mo't nandiya idul-dulin ko a kwartak. Nalipatak nga ta no sa dino tinang idulinak. Bunjay! Bunjay anak kaw! Mapukpukaw jay kwartak. Igatang ko kumaiti bagas. Di nagman pabasulan si kabagat. Awanan ti igatang ta iti kanan ta anak kaw. Pumanaw ka! Agdal na ka man! Pumanaw ka kiti! Kunak no nagbalbaliw kan. Nagbalbaliw ang sasawam. Mawan serbi mabagat. Hala, pumanaw ka dito isang wanak kunak na. Pangalaak nga'y iti gatang ko iti kananta. Sana balikan niya tamaan o saktibisin. Ngamsi ka ngay anak ko. Kasano ka? Diyak kayat ngagbisin ka. Nanang! Jacob ngay! Nagpwisit na niya bakbakitanan. Tadimot lang makaringan. Aldawo na. Nanang! Jacob! Naguray ka man. Mapanak man na iyasilid na. Makangag man ang kanya kiti sao. Aday ta. Nakaturog pa ilang. Hoy! Agring ka na bakit? Ngapay ngay? Saan sampatan nga gang angas? Nanang? Nanang! Natayin ni Nanang. Nanang! Kasano ako noon ka, Nanang? Nanang! Saanen arumbang nga agpataraken tayo kadagiti naganak, no adda tayon iti umno nga idan. No dikat datayo ti rumbang amang tarakan, wan no mangaywan kadakwada. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Gasa iti biya. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarawan.